Karon tatawa na ka. Tabaw sa kuning ron. Lila di ka mga kap. Ito yung adlaw na. Tuhan ako. Daghan sa dagso din eh. Luya sa itong usa no. Mura ba ito siya glawa sa giro sa timais. May pagmusayang ng kwantida. Ay lang ko eh. Ay lang ko kaya pa sila maidlas ang mga isda ni. Sige lang. Ang pantat misuka. Ubi ako'y kiri. Kiri, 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 kiri. Welcome sa skiri, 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 Kiri, kiri. Iyay, natandog. Ini. Kani. Ada ko ani. Mas ako pa to ani. Ha. Kani ron. Ni. Wiling ni ron. Bisa ka ba? Saan ka ba?